Magandang dilag. Gusto ko yung nabiyag akong baboy, pasawan. Yate! Nawagta akong baboy! Pastilan! Agoy! Inuong gikawat dyan to! Patay dyan naman gakuha to! Patay dyan ako to! Patay lagi na ako! Patay! Ngayong adlaw daw, basing ganahan ka mukuha aning kamisin. Kamisain? Dili ni siya basta-bastang kamisin lang, boss. Kay kani siya, special ni siya para nimo. Ug gusto pa, boss, dili ka ani madutla ng bala. Ah, ulit raw? Wala ba? Ang ako po? Ilum ra, kay kani siya gibaligya na ako ni sikreto ra ni siya. Mau ba? Oh, kaya ang paglantaw na ako nimo murag na ako'y mahumukong kasing-kasing. Aw, maingaw. Nakakita mo kang kasing-kasing ng gahe. Humuk man na. Sumula pusong batao? Aw, sa bagay, magamit na po na ako na hanay kay kanuna akong kulataon. Ginusara na gani ikaw kay kanuna kulataon nila. Kamatay. Ang mao ba? So, kani siya timing kayo. Importante kay nimo din eh. Pagpilang po na kantina na. Kani siya, boss, gikan ni siya sa preso nga 100,000. Pero panghiyon ka nako. 95,000 na lang. Fixed price na. Ano mo to sinada? Sino yung magtrapuan na? Kamatay. Ay ta, tag 800 na lang. Aw, 600 naman na. 650. 650? Mahal man sige hapon. Usa na importante nimo. Kinabuhi o kwarta? Sure mo ka na. Nga di na indot lagbala. Sure kayo. Garantisado ni. Sure mo ka na eh. Oo. Ay, tas ano? Hindot na naman lagi niyo. Dagang gisi na oh, dagang gisi. Wala siya, kuan. Katong sa halayhayan. Sa alambre na siya. Sabon na siya sa alambre. Giwat mo na ko pukuli mo. Dati. Wala ka na kugiwat. Dili na siya madutlan og bala, pero wala ako gaingon nga dili na siya madutlan og alambre. Nakita na day kag tawo nga manugsok og alambre. Di ba wala? Wala yan. Tuto ka sa? Unsa? Pananglitan og hani mo sulod ng bala aning buslaw. Tignaigo ka. Hindi day sintrohon ng buslot eh. Di gyapon ka maigo diya ana. Oh. Nya, unsa man ato pagtesting na eh. Na kay pusil diha? Wala. Unsa man ato pagsulay anig epektibo ba ni mong baligya? Kanang sagay o kanang lamawan ng atbang o kuha na ag sa bitaw na tungat anang halin. Mahal kilo kupras ron. Bantay pinanig dili nimo tarungog bahin kay nan kapur kay magsakahari. Tarong na ginigtunga. Pastilan. Hey! Tala boss! Kiyugay ko ninyo kay gikawat akong baboy. Ay sa boss kay galugit mi boss. Wala na may kapalit og bugas. Usa po nang gipakat-kat nimo nang gakurog-kurog po ng tiil. Galangay-langay di pulama na. Kung ang baboy adto gikawat na. Pastilan. Untag na ay magdala pistola ug silingan ra nimo boss para matestingan natin sa nina pa. Alvin! Ikaw kakawat sa kong baboy! Karong kayo si Mnong o, halata kayo, kawatan! Kana boss, matestingan na nimo na raw na pistola. Pamatay! Dat sige nanira ko. Wasak ko nang awat na mo ang baboy. Dat. Oh. Sila ko. Hey, aron ma. Bala na makadulot ba na? Kurap sila. Aw, sige! Pantay drum ka! Bye-bye! God bless! Patay lagi! Lagat ta! Ingon ka boss, dili madutlan og bala. Kani naman pusin palisa boss oh. Makadulot man dinig sa nina nga bulitrop. Dira oh. Napalitan na. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo na minamahal ko? Gana, pero no.
Ikaw, pare. Undertaker for tonight. Yeah, come on, put your hands up, yeah. Ulit trap? Pwe, pwe. Action. Wala ba? Ulaya po. Sige. Baca pa. Mga kay, karong na akong pula taon ha na eh. May gani kay. Oh, may gani. Pero sana naman kay. Oy ka, tagi 100 na lang. Aw. Ahay! Katawa mo kaya tanawa ng si Alvin. Okay, light. Camera. Isa. Bye. Sifte, tay, mahal jak. Ay, Halang. ang gusto mo ay. Lingi ni, paperchay mo. Light, camera, action. Brat! Giwat mo na ba bukuli mo? Dati! Chicken. Lagi, nanaka na mo balik pa sa Canada. Una nga ang studio ni mo na sa taas. Kung malapit na palwag ka. Atong Sige. una pa nga palwag. Bird, run pa. Mga pagsulera. Sige. Sige, Jay. Eh, butong! Malapit ang palwag. Butong! Targeting lubot. Ha? Sige, isal, taas ang taas. Daot na abot na naman gani ni mo ana, daot. Ito nga ng butong. Sige pa. Ha? Sige pa kung magamit. Asa mo tong yay? Babariling kita, gunggong ka. Magamit manggapon to. Ay, matay kasi. Ngabot na ka. Ngabot na ka na. Pagliso naman ako sa Lagi, pagali mo. Pagkadali kami na meron ko, boss. O kung saan ginani mo na kayo, isa ka na ako kay. Di ba kita yun? Blood kayo. Sige, exposure na kayo. Sige niya, Rajay. Oh, no. Sa loob ka na mo, mahulog ka. What's up mga marang? So atong first commenter sa YouTube si JC Milian. Salamat sa imong suporta. Ug shoutout tayo sa uban nga ni comment si Logonian Stabines, Dodong Channel, Rebico Pata Gaming, Gadze Gamana, Sniper 3 Vlogs, Ginalyn Patoy. Shout out ni Melanie Taride, G. Dilanuna Pubs, o ni Renante Dalipi II, Along Salingay, Jomel Binoy. Maria Cristina Gurion, Luis Bilio, Hussein Baid, Marvin Gutierrez Padiranga, Marvin Gutierrez Padiranga, Inday Rikitira, Jonel Lamibi Official, ug Renan Tanteng, April Aries, Alrets John Duran, San Vicente Vines, ug ni Rochelle Famor day. Si Amor ng kaspal si Amor. Habol nga shout out namo. Shout out sa Michael Motor Shop Dito sa May Katambuan. Tambolas Cure sa May Acacia at bang sa Caltex. Kung ganahan mo magpahay motor, adto na mo dito patsada og lami kay mayo. Shout out dahil po sa Tondo Lamasan dito sa atbang sa Jess Marketing. Og ni Andro. Shout out ni Vincent Villaros. Ug ni Talayong ug sa iyang pamilya. So maaro dito tanan guys, so daghang salamat sa inyong suporta og ayaw kalimot sa pag-like, share og comment og subscribe. Oh.